Samtang nagbiyahe ko, niagi ko diri sa may Panabo. Samtang niagi ko dito mga kasama kay naay gina-construct nga dalan pila to ka lane. I think ang tibuok lane na nasarado yun. So walay choice ang mga sakyanan yun mga kasama nga muliko na lang dito sa kanang ang sa tawagan niyo kanang lubak-lubak nga area kun dito agad ang agianan kay nabangag naman ang isa ka lane duha ka pila to ka lane tibuok lane yun. Dako kayong perwisyo ang nahatag ni ini sa mga motorista. Straight to the point. Apay sakyanan dito mga kasama nga dako kay gisi sa iyang ligid. Napay pedicab na tricycle nga grabe hapit na tumba natuwang gyud in taon nakalgawas gyud nakaambak gyud in taon ang iyahang sakay sa front seat. Og mo ka mga kasama gi-videohan sa usa ka netizen ang maong panghitabo nga lagi gireklamo gipanawagan nila asa naman ang hingtungdan ani asa naman ang engineer asa naman ang mga kontraktor sa maong gina-construct nga dalan ginaayo nga dalan. Kay grabe dako na kayo perwisyo dako na kayo kadaot ang nahimo o nahatag sa maong bangag nganong wala man lay bahalag gamay nga pahimangno gamay nga signage ang nabutang ayha ang maong bangag sa dalan. Straight to the point. Mo to nagsiguro sab gihatag kasiguruhan sa Department of Public Works and Highways Region 11 pinaagi sa ilang spokesperson nga si Sir Dean Ortiz nga resolved na ang maong dakong bangag sa dalan og maagian na daw karon didto og I think nagapaningkamot sab daw sila naghatag sila kasiguruhan nga paningkamutan nila nga malikayan na ang susamang insidente. Straight to the point.